Nabintangan siyang kasama ng mga batang Cebu 45 ba? Hoy! Tiga! Tiga! Ikaw ba si Mari Bari 4? Oo. Bakit mo ginulpi yung mga bata ko? Ha? Tumparin ko ngayon ang mukha mo. Ayaw ko na makikita ang mukha mo rito sa Cebu. Ha? Oo. Dinhi sa sitio kay Mito, Barangay Lorega, ilado ang pangan nga Dudo Bari ni adtong dekada 80. Siya ang pulis nga gikaintapan ug gikahadlukan sa mga kriminal. Siya lang naman ang amahan ni People's Governor Pamela Pambari 4. Sa iyang maisugon nga pakigkontra sa mga kriminal ug mga kurakot sa gobyerno, gihimuan og pelikula ang istorya sa iyang kinabuhi. Ang Bari 4, Batang Cebu, 45. Dekada 80 sa Barangay Lorega sa Dakbayan sa Subo, gikahadlukan sa mga badlungon nga grupo ug mga kriminal si Police Constabulary Rinaldo Bari 4 Sr. Si Rinaldo Bari 4 Sr. giila sa angga nga Dudo Bari. Siya girespeto sa mga taga Lorega sa iyang aktibo nga kampanya batok sa mga dautan ug pagsumpo sa mga kurakot nga opisyal sa gobyerno. Siya ang amahan ni People's Governor Pamela Pambari 4. Si Dudo Bari nahimo kaniadto nga Chief Security sa administrasyon ni kanhi Cebu Governor Lito Osmeña. Sa ako yung naibawa na itong Dudo Bari 4, sa unang panahon, usa to siya ka ilado ug sikat gito siya nga pulis diri sa Loriga kay actually kini kong Loriga diri mo tong slaughterhouse kanadto nya during that time. Daghang kayong mga maldito kay tungod tong nag-abot lang ri ang mga naglain-laing mga tao nakikita sa south, nakikita sa north tungod atong Yawan nya daghan iladom ganing Loriga gyud pinaka-daghan gyud nga mga badlungon. Pero sa unay bawaan nga ang katong mga badlungon kaniadto sa panahon ni Dudo Bari 4 padlok gyud ato niya. Pero butan tarong to siya. Pero ang mga tao morespeto gyud ang katong mga badlungon diri ang unay bawaan morespeto gyud ato niya. Panalipod siya, mabadlong siya. Tuom siya mga tao, mga taraong bugoy sa una. Mahalin itong tao, kababat ko ano nga. Yung anak, kababatay mo sa mga. Butabang dito siya sa nare, Partis Barangay, may tungkol sa One Peace and Order. The police man to siya, di ba? O, okay naman, okay na kikatawagin. Mayroon yung tao to siya. Ang hiyas ni Dudo Bari sa pakigbatok sa mga dautan ug pagsumpo sa korupsyon, dako kaayo ug kontribusyon sa personalidad ni People's Governor Pamela Pambari 4. Ang gobernador tinud-anay nga nagserbisyo bisan pa sa iyang linghod nga kasinatian sa politika ug iyang kontra ang mga kurakot. Sa mga taga Lorega, nagpabilin sa ilang panumduman ang ligasiya ni Dudo Bari, ang pulis nga tigsumpo sa mga badlungon sa katilingban. Ako si Monching Auxtero, kini ang Cebu Diary.